Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Hay, magkaroon chinilas ngayon nakitaan, Johnny. Tuas kapitan. Kay mo ko ni ang mutudlo nila kung hain si ina karon. Kung makita na nila ang pares nga chinilas ini. Si color sa chinilas nga nakitaan ni mo, ha, Johnny? Blow. Hay, magkaroon mong chinilas. Tuas kapitan. Og ikaw ang nakakita sa mong chinilas, diba? Ako. Uwa kay kauban si mo pagkakita sa chinilas? Wa. Ako lang. Ang gani, miabot ko sa krasada. Unya, may duha ka tawo nga mitulis na ko. Gitulis ka? Oo. May nagsugo ko na nila. Kinsa makang nagsugo nila? Usa ka na sa kong susihon. Pero kinahanglang unaon natos pagpangita si ina abay. Pero uwa gyud magidudahan nga makidnap sa bata. Wa lagi. Pero may nakitaan ming tunob dool sa lugar nga diin ako makita ang chinilas. Dagkong marka sa sapatos sa dakong tao. Pero wa ba mo lang nakitaan nga gamit sa bata? May nakita ng mga tanod, ugong buhok, ug nakaila si Lula Emma ni ini, kang ina ni. Gawas sa pugong. Unsa pa may lain niyo nakitaan? Michi, magkamao ba kang mutago una og sekreto? Ha? Oh, oo. Makasaad ka ba na mo? Nga ang imong mabati ka na mo, dili mo lahos kang dindo? Sure. Makasaad ko nimo ana. Willing ko mutabang ninyo aron makita ng bata. Sige. Nakita na nako ang pari sa chinilas ni ina. Ha? Diin man. Diha sa ilawom sa hagdanan na mo. Niyay, nasa akong bulsa. Niya? Kung mauna, dinihidi ang bata sa inyo. Imposible nga muanhi ang bata. Nga, usa na lang ang chinilas. Gawas pa. Di mo siya muanhi kay gabi na sa dihang gisugo siya og suka siyang lula sa tindahan. Apan wa siya makaabot sa tindahan. Unsa? Dunay laing tao o mga tao nga naglihok sa kangit-ngit ining dapita. Busa, dili ka ngayang mo kumpiyansa sa paglakaw-lakaw gabi inang dako, Melchi. Ay! Mahugyod ka na ang paris ng chinilas nga nakita ni Johnny sa kakahuyan. Ang chinilas sa batang si Ina. Karon, Kapitan, mutuo ka na gyud nga si Johnny ang suspek sa pagkawa ni Ina. Ay! Pero, nganong miabot man siya sa payag ni Johnny. Nga gisugo man siya og suka. Mahimong nasugatan ni Johnny ang bata. Unya gidan niya sa iyang payag. Ay! Pero, kauban sila si Mikmik og Johnny sa gabi nga nawa si Ina. Basin kung gitabunan lang nila nga nang tumboy ang kamaturan, Kapitan. Ay! Isen nako kanang video sa chinilas nga naa sa nataran. Pero, kinsa man ang nagkuha ini? Ang bisita ni Bus Dindo Patel nga si Milchi. Pita, naunsa ni si Milchi? Di naman mo tubag sa kong tawag. Unsa makaiya bisihan karon? Bahala niya akong amahan kung masuko siya. Kinahanglan paso na ko si Milchi. Asa ka, Dindo? Papsi, naaday ka diha? Batod ko. Asa maga? Kakuha ka lang mulakaw ko, Papsi. Akong apasos Milchi. Unsa plano mo ni anang Milchi? Gusto ko nga siyang mahimo kong asawa. Aha. Maayo. Kay tanaw ko,
himsog kayo siya. O gusto ko nga daghang apo. 12 ka apo kon mahimo. Ha? Grabe. Murag daghan sa kanang 12 kabog apo ay papsi. Usa ka dosina. Daghan na kayo na. Ay. Istorya lang ng ako. Pero kutob sa makaya sa inyong lawas. Hala, panganak mo. Oo. Oo, papsi. Wala problema. Ako'y bahala sa umaabot nimong mga apo. Hala, sige. Pero, ampingi ang lawas ni Milchi. Ha? Dili mayo nga masakit siya. Kinahanglang ampinga nimo ang kahimsog ni ng Milchi. Aron makahatag siya og daghang anak. Oo. Oo, papsi. Akong ampingan si Milchi. Sige. Ako siya pason. Mura mo nagtinuod ang ipanulti na ni Johnny o Mikmek. Nahipos din ni Johnny ang usa ka tsinilas sa bata. Melchi. Oh. Paunahon na lang ko nung ni Abay Johnny's menteryo. Mag-unsam ta sementeryo? Maniits mga kalihukan sa mga tao nga mano dito. Asa pamday si Johnny? Di siya ganahan nga naatas yang duol. Tungod kay klaro kayo nga doon na siya'y kaaway sa hilom. Sige na, dali na. Kinsa man sa kaniyang kaaway sa hilom, no? Posible nga ang kaaway siyang apuhan. O posible sab nga si Dindok Pater. Ha? Misalig behas Johnny ni mo Melchi ha. Muhang na nasab ko. Nga dili ni mo ibutang sa piki si Abay Johnny. O nga, sekreto na sab ni mo ang among nakuhang kasayuran bahin sa bata nga si Ina. Ayaw ka bala ka. Akong sikreto ang inyong sikreto. May! Bye! Yato lang tamos mideryo. Hmm? Maglubong man day karon sa bata nga gilabay sa dapins krasada. Oh, bay. Murag mas maayo tingali nga dili na lang kamo pakitas menteryo bay. Wa pa baya mahuman ang ilang kalagot nimo. Husta si Mikmik Johnny. Kinahala maglikay ka sa mga tao. Kay posibleng nga gukdon kanila tungod sa pagkawa sa bata ang si Ina. Pero wa mo gigihimong dautan. Pero may ebidensya sila batok nimo. Melchi. Pasailo ako, Johnny. Hmm? Pero, nakasako nimo. O sa'yo may usahan ako. Ha, Milchi? Mahadlo kong musulti nimo. Kung ganahan ka mutabang nako, kinahanglan ko nimo. Bahin na ng ebidensya nga imong giingon. Niasa kong cellphone. Unsay May ipakita ko nimo. Ako ipakita nimo. Kinahala makakita ka ini, Johnny. Aron makapanagan ka sa umaabot nga pagbukod nimo sa mga tao. Niya ang video, oh. asa man? Ako nang payag. Givideohan nimo ang hagdanan? Og ang tsinelas sa bata. Nianhi ka sa akong payag. Oh. Og nagtuo ko nga may kauban kang bata tungod din ang tsinelas. Kinahanglan imo nang madilit, Melchi. Dili mahimo nga may laing makakita, ana. Sorry. Pero nakakita na si Dindo, ana. Unsa? Unsa? Sorry kayo, ha? Doon na si Kopya na si Poldo. Pastilin nga rin mo managibuhat, ha? Melchi? Wa ko'y daw tang intensyon. Wa ko mahibaw nga na missing na ba ang tag-iya ng chinilas. Milchi, mahimo na nilang gamiton aron iduot ko sa pagkawa ni Ina. Ha? Unya, bay. Unsa may ato mo haton, ha? Nara ni Milchi ang tanan. Sorry, cute, ha? Johnny, ako na lang ni papason. Pero, Pero, unsa? hala, nanawag na si Dindo. Tubagalan na. O, ayaw kahadlok sa pagsulti sa tinuod niya. Ha? Sige na. Tubagalan na sa tindo. Hello, Dindo? Hain ka magkaroon. Di apa ko silang Johnny. Nagsulti pa mi bahin sa nawa nga bata. Unsa? Ang tagiya sa chinilas nga ako nakuha ng video. Mao ang bata ang gipangita ni Johnny. Kay wa na mauli siyang lola. Unsa?
mutabang una ako pagngita as bata dindo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!